Yeah. Sa Punto Festival, nagsabata sa mabot na tula. Bay. Pero don't treat this as your sweet victory. Ikaw naman ka pang warm up. O parehas ang naas, battle rap ang bubod. Mataway at raso. Nasulat din nga katahabahin agis pagtubo. Kami ng wait ba? Buti mo bagets ba? Kasi kung narekta, kahit gamitan ng kalawang saraw kakahataman ni mong utong. Silbi ang kalabaw, mahina kung kumayo na pala. Pag ako nakapulger, di ni madotlan sa imong madoks na kita, radyo duha. Nagsapo na ta. Luwa sa ato baka na ay venom ni mga wari pamatas at maburuhan. Iyo! Mga linya na akong makabasa, ikaw kapit sa paupo ko. Ako rakit ang papakaupo, ako rin nasudan na gana, maulaw sa nibig ko. Kung saan ganap, heads up, magpapiling solido sa hepa. Iyaw, diskarte. Ibangan natin, dapat siya sabi. Kay tumudo, kukulangin, huwag ipilit habulin. I-barrel? Ano yun? Hindi naman mag-iampo padulong, di na angay magbuo. Mabalikan sa bandita na na amang naglatihati pagkadaglan sa lugar. Ito na yung gate, pero panic, kinahinayon na nakagpatay. May mga ano pag nakikista, magpadik-magic sa dalan, na magdala-dala, baksan. Nilawa ninyo ng iyahang, ilahang gustong iyahan, di ba makailong og sinakbars kung inyo ng malunggan. Punto Rabado sa bukid! Punto Rabado sa bukid! Yo, muna ako itong kaupat nga battle nga rin mabili mo na. Yo, Tirapunto magsaba! Tirapunto Festival, muna itong nga ikaduhang anibersaryo. Ikaduhang anibersaryo, Dumanan 2. Muna itong mga MC karon nga battle is daanan na dito sa nawan. Itong masalamat atong mga sponsor na binasa Kalinaw, local branch at kay Dog, Sinamak sa Lumad, Valencia Enterprises, o Home Trades, mga itong na naghatag sa tuwag ka panhapon karon. Isa po na itong may kuhan, itong picture open din sa Diday. Muna itong may lupat ni battle. Ito lang yung supportahan nila ba natin. Tirapunto. Ano tayo page sa Facebook. Pakilike o share na sa itong mga buwan. Huwag na ba tayo tayo YouTube channel. Ito na ito makita ng mga previous mga battle. Daghang dito itong mga battle suda supportahan. Abot ko ito sa kumuibot. Sa flip top. Isa gina sa itong mga pangandoy dito sa bukid. So ito po ba sa tinagtaka yung letra, SLTG kay Sereno, sana diri sa founder yung diri sa battle league diri sa Pagkinon. Ano lang pasalamatan. Yo, atong ikapat nga battle sa Kunto, gikan pa diri sa Valencia, magsaba para kay Bird Pots. Yo! Shout out sa akong pinaka-paboritong asawa. Guys, Yo, shout out sa pinaborito na sa ako sa Nikwa. Yo, shout out sa iyang mga tropa diri ang mga sa mga support na diri ka kwan pag sa iyang prat. Yo. Sa akong wala, gikan pa sa pangantukan, masaba para kay Mac Bars. shout out sa Dama Maestro. Yo. Wala na nag-postoin, ipila na ni Mac Bars nga mauna. Respect na MC lang mga okay, ato lang paminahon, medyo kusog-kusog yung pagiging mic. Yo, ano nang yatag ang first round para kay Mac Bars? Yo, round 1. Oh, game. Kamusta, Ginoong Berto? Una sa tanan dako kaayo akong respeto sa imo. Kay ikaw ang naghawid sa titulo nga pinakatiguang sa Tirapunto. Nagkatiguang, nagkaway klaro, nagkaway unod imong mga pamunto. Nagkatiguang, nagkaway ayo, nagkaway unod imong mga pamunto. Tiguang na check. Yo, check. Nagkatiguang, nagkaway ayo, nagkaway unod imong mga pamunto. Ako ang hitman nga gikan sa South ug ikaw akong trabaho.
Kayang info, pag moingon mo Berto, ay klaro nga tawo. Sa GC, puro ka reklamo. Ignon pa ni mo mga MC nga sa batol, di kuno ga seryoso. Hipokrito, ay diktahin ng mga tao, kay wa ka kabalo kung sana ka problemado. Wala ka igna sa inyong obispo, nga sa kalibutan, walay perpekto. Mas maayo pa man siguro mo sabot tong mga walay grado sa imo. Buot lang na ako ipasabot sa imo, wala pagali nimo gibasa tong libro, putang inakagihukman na nimo. Wa ka mauwawa, hapit na ka mag-40, pero nagpabili ng gihapon kaskaraan nga meta. Baduy kay kagumedya, mura karaan nga salida. Di ta magka-level, pasensya na. Asa man nagikan nimong aura nga nung sa ako bracket pa kanilinyada. Karon nakatilaw kag tinuod nga eksperto sa gera. Pwes way epekto ng imuha mga pakatawa nga panahon pa ni Imelda. Komedyante og teknikal gikontra. Wala pa mo na tingala. Gituyo ko na kay gusto ko mahulata og mas tigulang pa sa kuha. Idula og balik dire kay gusto na ako ipuso na mga sama sa imuha ng mga basura ani nga liga. Kaya akong pagpatay sa imo karong orasa mo ni akong plataporma. Kinidirekta nga istorya nga ikaw ang komedyante sa atong duha. Pero siguraduhon lang gihapon na ako nga naa sa kuha. Ang katapusan nga katawa. Kay wa ko manigi seryoso ng pinisto. Kay wa man ko makuha sa imuha po eh. Samantalang og gimuha kong mapilde, achievement na nimo pre. Tim pangitaan na lang daan akong pake kay huna-huna ra na nimong imuha kong mapilde. Si kinsa ka, si Yure. Timan Yo. Timan way nawili sa imuha mga pagpakomedya dire. Kay si Berto ra ka, dili kasi Dulpe. Tanaw na tog mo katawa pa ba ni kung nanay nakatutok ka 45 sa imong agtang pre. Munang pahawa sa kundalan ay pagharang-harang kay imong naatbang ang pinaka bagtek nga rapper sa pangantukan. Kaya taka pasiklaban, padilaban, kaya ba ani buang nga masagang ang mga multi nga di pangkasagaran. Sige hakbang, sige atang kung kaya nimo nga sige hakbang, sige atang kung kaya nimo sabayan. Ako mga bara nga pangdiinan, basta na alang rakaman, sorry na lang pero maunay imuhang kamatayan. Inani nga kalaban di na kinahanglang pangsulatan. Di nimo deserve mabugahan og mga bara nga pang balibagan. Kay sobraan na nimo katigulang dapat tawag ani balikbayan. Dayon pahawa na lang palihog lang. Kay di ko gusto nga ikaw akong mahinaykan. Kay hip hop na ba ni? Ay na lang. Yo! Wala kayo, Bertlots. Spray kayo sa inyo. Puro katiguang halibis ninong. O, naibahintay palit ragbe. Nasuko sa ako ang pagkatiguang ng kanahan kay Krasman ko siyang inahan. Simple lang! Asa na ba ang saan nga gibuyan kaniadto? Barato nga sabong anong siya ramay musulo. Ronangan! Macbars! Ang rapper nga piste. Sa sobra kamanyak aning litse giluluan pati Britney SG. Di na ko magdaghan pang saba. Macbars usa ka kapisteng yawa. Last battle ninyo ni SG sa intro pa lang luhag na kikagbaba. Mga rouse nimo puros na lang pataka. Kaya di mo kaya mo battle kung di tama ng imong nauna. Mao nang undangin na ng imong pagpakabanal. Kay real talk, usa ka rapper nga hangal. Nalimaho na ng imuhang kanik na mas baho pa sa kanal, di mo kayang musugal kung di ka kasuyog o uligal. Pagilom! Og unsa naman po nakaon mo paradox? Last battle ako imong giatbang sa ako, hubog. Karon nga battle imong giatbang sabog. Wa ba ka maluoy kada battle nako gikapoy nako pangunog. Huna-huna tao ni dili siya bu pero nganong imo mang ipadurog. Ako, kaya na akong makipagpugutan sa ulo bisan pagway gamit nga sabo. Normal og limpyo ko mo trabaho mao nang sa unang salang pa lang nako sa tirapunto pangalan nako diretsong nibuto. Mga bara nako ginahulutan. Mga bara nimo ginakatawan, mga jokes nako sakit sa dugan samtang jokes nimo ginaluwaan. Mao nga kung sakto kag alimpatakan, kay balo na ka sa atong kalahian. Ikaw nang nagpakapiling bitiran pero maoy ginakulat sa mga baguhan para himuon lag praktisanan.
Ang ending sa batol ni Rani Yore, kanay nagpakipiling bitiran, maupay ginabdaban atong kakalayo nga baguhan. O nga karon din hipas akong atubangan magara-gara ning gago. Huna-huna amak bals ginabastos ka lang nila sa entablado samtang ila kong ginaseryoso. O nga karon din nakasakuang lugar ni Dayo. Dawate ng open arms na kung pag-welcome sa imo. Pagyo! Usa ka lang nga walay pulos nga kalaban. Kung sama ka lang karon sa buang-buang nga nitabok sa pedestrian nga giligsan aning gaguros nga do sa mon. Og kamong mga MC nga gikan pas pangantukan. Saksi mo karon kung unsaon kung ipagdurog ang inyong amigo. Oo, dili ko si Blake Cleaver kabobo pero kita ninyo, round 1 pa lang, buba na diretso. Yo. Baho kay kagdating par muragikan pakas kanal. Gidula-dulaan rata ka dire ikaw akong abal. Pangit-ngiton ko ng imuhang kalibutan pero dili ni si Balanar. Bukod trip ako rapper karon kay naata karon sa Terra.Punto Festival. Ako ang kanibal. Tang ina ako ang kanibal. Mao ni atong agreement. Dawata akong ihatag nga punishment. Agresibo, technical, kaya ko na nga mga element. Kuning kining basic ka opponent. Ang tsansa sa ako amadaog 3%. Mao kung gusto pa ka mabuhi. Ayaw nagpakita sa ako sa tournament. Kayo man ta ka ipinisi mauna ni imong final destination men. Kabalo na ko sa mga panghitabo dire murag hula ni Madam Auring. Magpasalamat ka wa ta katawagag bading sa battle rap. Ikaw man pod si Mr. Bean aka wa kay lami wa kay dating kulang pa ka seasoning. Hinay pa kamo sa pakuwang pakas baging, kuwang pakas training. Mahimo ni karong hard hitting nga ending kay kaya ta ka i-massacre. Gamit training 1-2-1-2 nga punching. Makamatay ultimo akong rhyming. Mo mga bara mas bugat pas tinumo ni Pacquiao nga murag sa imong aping ni landing. Inana ko ka deadling assassin mong sorbol mo kamatayon karon. Murag nag-crash nga airplane. Ay wa ko ganahe sa mga inani nga kadebate. Patyong ko ni pinaagi sa technical nga pamaagi. Then pakanon takag nakaulti nga multe tagaan takag classic kadula para wala sila masulti. Kay lahi man nga level nga mga atake. Dala na ako karon ang kahalang ug kainit nga sama sa sili. Di ko nimo kaya pugnan murag war on drugs ni Duterte. Wannabe nga rapper ning kiniste. Imong tumulong tinguha dire para magpa-impress sa mga babae. Tanawa sa sobraan mo ka chicks boy nag-asawa na noon kag parehas og nawong niwali. Tang ina. Yawa ka niyan raman siguro ka dire para na kay pang profile pic sa imong FB. Birto ay palabig singgit kay grabe ka pangit. Nanggawas na ng ugat sa imong liog, murag utin nga ni pilit. Arap batol pahay tayo pangutok dili pamastiray manamit. Bisan unsaon imong pasagit-sagit pa epekto kay imong mga bara pilit. Oy Johnny Rabbit, namugnaw na bakas akong talanga kainit. Wa kay takas karon bisan pag-asa ka musampit. Ako si kamatayan nga ninaog pagikan sa langit para dalong ko ng imuhang kalag sa kangit-ngit. Para dalong ko ng imuhang kalag sa kangit-ngit ug banan na lang kinsa man ang imuhang ghostwriter utar parehas no mga walay arit. Karong gabi una patyong kani Mac Bars. Claim it. Tang ina hoy abnok. Imong ulo ay palabi o padako. Wa ta ka giilang rapper sa Bukidnon. Ita parehas og dugo. Sa tanan Butler sa Terra.Punto isa ka sa mga bano. Hoy Vince ay ba na sa TSO ning mango. Basin makaingon sila nga ang taga Bukidnon wa na kaayo bro. Pero wala tayo mahimo tutalaan naman kadirido. Pero flower ka ani nga liga wa kay katungod masuko. Trying hard nga rapper ning amo. Sa sunod na tayong hard nga rapper ning amo, hoy sayang ang tato. Sa sunod na akong alinyada, ang tayo mo hanggar mo ni Masilo. Kaya ako lang di ay pahinumdom sa imuha bro, kung sa ayaw pag binugo. Kaya dili ikaw, kung dili ako kaugalingon, ray makapilde sa ako. Ang ina ka. Yo, second round. Yo! Gisaway pa akong asawa ning pahong-pahong. Mas lamay pa na akong asawa kumpara sa imuhang asawa nga kurdapya kay nawong. No!
Ayaw para ni gara-gara sa kuha, brother. Kay kaning akong ulok ug manampak ni simong tilaok mao nay matawag ng Twitter. Oh. Di ba wala mo nadungog gasipa? Inaana ako kamang tas buduwa, kinahanglan pa na akong sundugo ng imong estilo nga gipakita para lang matawag ko nila nga mahina. Kaya unsa man di problema nimo nganong pirme man ka magdali? Para lugar matawag ka nga gahi. Dilam! Una-una makbars, paspas ka lang pero di ka kusog. Halutoy tuod kag delivery pero wa kay bugat nga mensahe. Oo na kay bar sa pangalan pero wa kay mga bugat nga bar sa imong linyahan. Maunang dili ka angay tawagon og makbars angay tawag sa imo makwin. Og tungod sa imuhang kapaspas na may kay kang ipalulo sa kong utin. Og dinhi sa tirapunto, ikaw nang naginusarang rapper nga chismoso. Lalaking buhat may respeto kay sa batil nila ni SJ. Disaway pa niyang inahanan ng piste. Nandamay sa batil o ginahan para lang taugon o gahi. Gidamay ni mo iyang inahan nga bungi. At least siya nang gipatahi. Kung makapanaway ng tawhana mo radyo, way isyo iyang pamilya. Hoy makbas, imuhang inahan, grabe ka pala utang. Imong amahan, batugan kung mahubog manglakag pagsundan. Ikaw usa ka kaanak nga monggulod, di panganak ang kulang-kulang, maunang nidako kang buang-buang. Ug sa batil sa nila ni Simple Rhyme. Iya pang gitira tong pahong-pahong nga pinakaunang rapper daw sa Bukidnon nga gasapaw-sapaw ang ipon. Wes di sad ka paulahidong. Kaya ikaw sa ning pinakaunang rapper sa Bukidnon nga pinakabagag nawong. Oo, lapad kay kang nawong nga murag hantakan. Lamay kay kang alsahon, ibundak sa salog unya yatak-yatakan. Kilay magpakaastig bisag wa jud dating ning kanahan. Hoy makbars, mura kang tungboy nga tarbahanti gasolinahan. Bad trip kay kang dagway lamay kay kang isuroy tunga sa syudad unya biyaan. Paradox naman. Gusto na ako ipagawas karong gabi una ang akong kawild. Pero dili na ko mabuhat kay giatbangan ra ko nimong special child. Maong sa sunod og na ako'y batil, patagay kog kang nga na ay kasukol. Kay gusto na ako sa duwa ka na magtulo ang akong singot samtang sa liyo gagulgol. Og ikaw monggol. Pag hinay-hinay nagpanguros, wa pa nimo na bati ning akong kabastos naa pa lang ta sa round to ug wa pa tani amot sa kuros. Tan! Yo, check. Buuli ni karon nga gatulo ang luha. Laparuhon takawal at tuo mo na'y tinuod nga sagpa. Wa ko gayaga-yaga pero mas mapugnan pa nimo baha kaysa sa makbars nga dili ama. Way halo ni nga droga para akong utok di matulala. Yun dangan akong biso kay sayang akong talento o gama. Karong naan ako sa kamatuoran na agyo MC nga mo pahawa. Karong naan ako sa kamatuoran na agyo MC nga mo pahawa. Relax lang ay kakulba. Pero yung nana ginabasa ako ang imuha masangka. Kabalo ko gimo na nimong tanan para mayabulang ning akong bangka. Pero wala gyud nimo gyuna-huna. Naman ang takay duha ka mata pero nganong wala nimo makita. Nabiskin pag nagdalakag isa ka batalyon para naitig pakpak ning yawa walay mahimo ang tanan kay ako ning adula. Tang inak kaya ba nimo sa kuha mo lahutay? Basin mapilder ako nimo og magsat ag tanduay. Kay di ko nimo kaya sa lirikalay, samot na spesikalay. Lindaghan na kay kag nahibalan agay. Oras na para putlon ko ng imuhang sungay. Kanong imuha manggong gipukaw ang natulog nga dragon diha rang laay. Timan walay nalibang nga nagulok nang ilok una mga pandamay. Buot lang na ako ipasabot di ka makalikay sa kamatuuran nga permente o lahi ang pagmahay. Kay mo pagbangga sa kuha maunta mo pinakadako kapag sulay. Dako pa unta kag tsansa nga mo back out pero wala ka nilikay. Nagpakabayani ka maski pili nimo nga mamatay. Ikaw ang literal nga hari ng sablay kadiha ka na sayop sa imong insakto nga pagtuubay. Kay wa man ko sa imuha ni believe. Kabalo naman ka kini nga match up ikaw ang tagilid. Mawala ng mga inani nga paastig-astig pag makakaon kag mga bara nga sulid. Walay balakid sa rapper nga rated. Mga tukan represent
kining 2026, ako ning atuig. Unang undang-undangin na ng imong pakulkid-kulkid kay akong angas pambilibid. Nang luspad naman kakuwang kastugokid. Nang luspad naman kakuwang kastugokid kay nakadungog sa lirisismo nga sakto sa baed. Mung kadabuto sa punchline ay wak maded. Gipatay ka karon sa batang bonakid. RIP, ilubong na taka sa tirapunto, rap battle sa bukid. Pusa ning lint, gamitan na kagpantik, kanahiwa na ko ay kayuhan, murag sakit na diabetic, pero panic, kinahinayon na takagpatay, murag nagtanaw ra kong saliga na Titanic, pahawa sa battle rap, lisod panis matematic, basin mukutoy mo pangutok na rin sama sa atomic, basin mukutoy mo pangutok na rin sama sa atomic, kinitampak inami ko, wala na ganatik, pero may effect sa kuha, ultimo mo pinakabagtik na technique, kaya kung nasahid ka during atong earthquake, sa akong kamot ka karon mamatay matik, inaanin mo tula ang makbars na classic time. Last round para kay Mervans. Batang bunakid ka lang, batang niskakin eh. Hindi pa nung matulog, still. Hoy, makbars! Yabag kay kamutlo, mura ng announcer sa bingko. Kabantay ba mo ng pag-naipista, mag-magic-magic sa dalan na magdala-dala o baksan? Minawa ninyo ng iyahang, ilahang inistoryahan, di ba makainom og si Macbars kung inyo ng manunggan? Murasan na pamaligya o gimag kung makayaw-yaw ng bahong-bahong. Pag-iyahan ang ganing rounds, halos hindi pang hulong. Hoy, tulong! Sama yung sikreto ni mga nung taas mo kay Kagputo. Siguro, training mo sinuhat at sa kadupang sa tayo. Dami na lagi na. Kaya mga na nalisundan na nagsingin na nakagkapili na ligara na ng imuhang kapugoon. Kung tungod sa imuhang kapugoon, usa na ka sa rasong kung anong butang instruction ang likod sa pansit kanton. Pero lain ba ito ah? Kaya palo baka ka ng imong asawa kasi pinagpatawad sa buha. Sa akong nagsusumbong sa iyahang mga reklamo. Wala na siya ganahay sa ilog, kaya kung mag-bid mo, imis gusto siya makaupungin ko, iwarang pakakusong mo. Ultimo, iyahang paninahanglan, hindi mo kayang suportahan. One time, nagpapalit siya panty sa imuhang, ibuhat, ipatahilan mo yung sapo sa harina. Maunay nungdan ka ang inyong relasyon, hapit ng nabalong. Nasamutan pa itong nakita ka niya na nag-break ng maong. Oh! Agad sa tinuod! Naalam ko yung gustong karuhon sa inyong hapar. Kung sa manakatinuod ka ang inyong utin sulang. Botog naman daw nagmainitan. Banto biyahe nga permini siya kabiyahan sa mga babae niyang nakarelasyon. Kaya hindi ba kahiyot basta gusto ang panahon. Magpunguti lang po ng atuwang isuran. Sa kuha nila ka magsilbi. Kaya kaya kunguti na muna ng Stefan yung Jeles. Para na kunguti ni mga kulikok sila. Mas dato ka maganan siguro na kunguti ni Paradok sa kapilan na nag-isaway ang babae. Oo, tinuod na. Kana si Simple Rhyme saksi na. Kag-isa na siya sa litsupa. Bastos na mga kalinyahan. Akay na na para sa inyong katauhan. Ikangay ka rin tituan kayo sa sagka ka-imsing na may batasan. Maunang, huwag ka na bagay din sa kinapunto. Dito ka mas bagay sa basurahan. Kung maunay hinunggan. Kapag ako nagani ang itong sa entablado, tutog sumutan sa ako makailong ka usap kong kapasura niyo. Tungod kay ako nilagsilting tighipos aning mga basurang imse sa tinapunto. Humananan ako gihipos si Clever. Ikaw nasadling sunod na akong iba-ibag niya siragan sa Siber. Maungulit, samtang sayo pa pagtawag nag-discover. Kay oras na po para mabuak. Unuan ang bugo karater. Karong gabi una, ang ulit nagsilting. Hitman ng maunod. Tuda sa rin. Again sa squatter. Bang! Oh, masama at pananawan dula. Yung Macbars, Super Pads. Judges. Judges. 30 seconds. Sige. Ay, dar ko na. Ay, kwang mic. Mic. Yes, Psycho. Round 1, 2, 3, Mac Boys in terms of punchline o 6 na mas ligo ka.
Mas gigo ka punchline. Ano lang. Mas gigo ka punchline. Round 1, 2, o 3. Mas lamang si Mac Boys. So, Mac Boys. Yung SG mga tungan, round 1, classic MacBars. Tapos pag anak na ba ni bird pads, classic bird pads yapon, pero dili man parang classic style man sila, dahil sa style, depende sa effectivity. Nagbase ko sa kuhan kay na-starter si MacBars. So, ihatag ako gamay ka bird pads round 1. Tapos pag round 2, same classic nga pag yapon, nakita na ako sa MacBars yapon nga same classic nga unsa gimudula sa MacBars. Tapos pag style crash mo sila, lain sila seryoso sa joke. Tapos points ko sa kibat ni bird pads. Tapos bird pads, consistent ka mo sa round 2, pero siyempre ako kanang tabla ang round 2. Tapos pag round 3, taas kay sit up si MacBars. Kanang hawi, kanang layo kay mo abot ang punchline kay ang sit up live kayo. Tapos pero okay ra kay ang consistent yapon, pero pag abot ka ba nga bird pads na yung mga flat moments sa mga joke nga dili bitaw mosulod ng hilom, dili siya ma-adapt. Pero kung yapon classic same yapon, classic MacBars, classic bird pads ang lula, pero yata na ako gamay sa age ka mga bird pads. Okay, so bird pads ko. Archer Day from Pantukan. So, bird pads versus MacBars. Moto style clash gid siya kay si MacBars kay more on flow, and then si bird pads kay more on mga punto niya. So, round 1, gihatag na ako round 1 kay bird pads kay mas kusog ang iyang mga punto na iyang na mas nalapsan niya sa mga punto ang mga flow ni MacBars. Then pag round 2, round 3, dito na murag nang ibabaw na ang mga flow, punto po ni MacBars. So, round 1, bird pads, round 2, round 3, MacBars. So, MacBars. Ayun, classic mga battle, tanan tato daw. Boto ng mga hurado, 2-1 para kay MacBars. Shoutout lang kay Bird Pads kay classic yung mga nga jokes. Atong i-shoutout yung mga permitted atong atong sponsor, ang Kalinaw Local Brand PH, sinamak sa Bukid, Ishala Valencia Enterprises, Hope Trades, o pinaka-special lang, D-Dike Bar and Restaurant. Sunod na to sa atong battle. Dito na